Hello, good morning everyone. Good morning church. Maayong buntag sa tanan. Diha kaninyo mga kaigsuunan. Ug karon ang adlaw sa atong pagpasalamat sa Ginoo. No, kanunay gyud tang magpasalamat ug magdayeg kaniya magkinaunsa man ang panghitabo karon sa atong kalibutan. Okay? So this time mga kaigsuonan no, subok kay pamalandungon sa mga panghitabo karon nato, pero dapat dili gyud ta magpadala, and let us continue to strengthen no atong ipalig-on pa gyud nato ang atong pagsalig diha sa Ginoo. Kaning mga niaging mga adlaw subok pamalandungon og kanang na medyo naguol sad ko ba kay sa akong mga friends and sa akong mga acquaintances diya sa social media sa FB, even sa akong mga batchmates no, kanang daghan sa ilaha ang nawagtangan gayud og kanang loved ones and families no, nga namatyan gid sila og tungod sa ang uban tungod sa COVID, or ang uban other sicknesses food, na uban nga ilang anak namatay, ang uban ang ilang amahan, ang ilang bana, and lain-laing mga edad no, dili ingon nga mga tigulang lamang kun dili ngay bata og naasay pareha na kog edad. Of course sa mga FB accounts daghan kay kog makita nga mga candlelight, okay, nga pasabot ana nga naagi na ay namatay no sa ilahang family, og subo gyud pamalandungon mga kaigsuonan, and I believe nga kamo pod napod mo ingana nga experience sa inyohang mga FB accounts no sa social medias, or kung dili man gali sa social medias sa inyong mga kasilinganan or sa inyong mga kaila nga inyohang nailhan nga sila pod namatyan no ni aning mga niaging mga wana or niining tuiga, og subo gyud dili na gyud nato mahibalan ng ato ang kinabuhi, ang atong oras diri sa kalibutan, og indeed no nga wa kita kabalo kung until asa gyud taman gyud ang ato ang kinabuhi. Okay, so maybe atong mapangutan atong mga kaugalingon mga kaigsuonan nga atong i-evaluate no atong tukion ang ato ang mga kaugalingon atong mga kinabuhi. Kumusta gyud ka ang atong mga kinabuhi karon no? Unsa man gyud ang mga panghitabo sa atong kinabuhi, unsa na gyud ang ato ang mga kasing-kasing, ang atong mga hunahuna, unsa na gyud kondisyon. Aduna pa ba ta sa pagpuyo sa kinabuhi nga walay kinabuhi, or kinabuhi nga puno sa kinabuhi diya sa Ginoo? Asa man ta, or medyo basig tunga-tunga lang ta. So mo na nga ang excuse me no. So mo na ang dakong pangutana karon is how will you know sa nimo pagkahibalo nga imo ang kinabuhi wala na di ay kinabuhi no, or ang imong kinabuhi puno kaayo sa kinabuhi? Mag-ambok kita mga kaigsuonan para sa karon nga mensahe sa Ginoo kanatong tanan. Lord, salamat sa karon nga adlaw bisan man ton sa mga sitwasyon. Salamat sa imuhang paghatag kanamo kadaugan Lord, o sa imong grasya. Tabangi kami, nga kami o God, magpadayon kanimo og tuki ang among mga kasing-kasing karon. Tabangi kami nga kami magpabadlong og amo sa ning paminawon ug amo sa ning bag-uhon kung si angay namong bag-uhon. Salamat Ginoo, in Jesus name. Amen. Okay, amen. Praise God. So karon mga kaigsuonan atong pangutan-on pag-usab ang dakong pangutana. Unsa ta pagkahibalo nga ang atong kinabuhi dahil karon kay wala nay kinabuhi no, kanang wala na siguro sa linya sa dalan sa Ginoo, o wala nay paglaom, or nagduha-duha na dili nakakasabot, or unsa di mo pagkahibalo nga imong kinabuhi puno kaayo sa kinabuhi? Okay, so mga kaigsuonan, ato kaning mabasa no, ang tubag aning pangutana mabasa nato diha sa pulong sa Ginoo. Okay, so mo na ang ato ang tema karon no, lifeless life or life full of life. Kinabuhi nga walay kinabuhi, or kinabuhi nga puno sa kinabuhi. Ato ning makita sa Mateo 16 bersikulo 25 hangtod sa 26. If you try to hang on to your life, akong basaon sa Bisaya, kay ang gustong magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud.
walay bisan unsa nga ikahatag ang tawo aron mabawi niya ang iyahang kinabuhi. Okay, so atong masayran diri kay suuna no sa aning duha ka bersikulo nga imong makita dinhi mahibal-an nimo pinaagi nga bersikulo nga imong kinabuhi wala na di ay kinabuhi karon. Kung atong basahon pag-usab sa Matthew 16 bersikulo 25 ang nag-ingon diini no kaning sa mahibalo ka ba nga lifeless life na di ay ka wala na di kinabuhi ang imong kinabuhi karon. Nagaingon diri sa Matthew 16 bersikulo 25 nga ang gustong magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Sa Matthew 16 verse 26, Matthew 16 bersikulo 26, maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi. Matthew 10 bersikulo 39, kadtong manigurado sa iyang kaugalingong kinabuhi kawad-an niini. Sa 4 Juan 12 bersikulo 25, ang tawo nga hilabihan ang paghigugma sa iyang kinabuhi kawad-an hinuon niini. So imong makita din ha nga kung imo di ay kung ikaw ang imong gusto lamang kay maluwas ang imong kaugalingon, maangkon nimo ang tibuok kalibutan, nanigurado ka sa imong kaugalingon, no? Hilabihan kang higugma sa imong kinabuhi dinhing kalibutan na. Mawagtang nahinuon ang kinabuhi nimo, no? Ang imong kinabuhi karon wala nay kinabuhi kung ani ang kondisyon sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing ug hunahuna sa imong mga buhat, no, sa karon nga panahon. Aduna ko istorya, no? Ato kaning makita sa Old Testament nga sa Bible. Ug ato kaning mabasahan sa Genesis, no, sa Genesis chapter 19. Basahan na ninyo ang detalye. Ako lang ning i-summarize lang. So mahitungod kani sa asawa ni Lot. Kay kani si Lot pag umangkon ni Abraham, so na adunay usa ka lugar nga silutan sa Ginoo mao kana ang Sodom and Gomorrah. So nihangyo gid si Abraham nga Lord kana i-save lang intaw lang akong pag umangkon nga si Lot kay anaa diha nagpuyo ug ang iyahang pamilya, iyang asawa ug iyang mga anak nga mga babae. So mao to gidungog sa Ginoo ang pag-ampo ni Abraham para sa iyang pag-umangkon na luwason nga dili sila maapil sa silot, no, sa Ginoo dadto sa lugar sa Sodom o Gomorrah. So karon mo nang giadtuan sila sa anghel si Lot ug ang iyang pamilya nga ipalakaw na sila, no, sa ilahang ang kailangan biyaan na nila ang kana nga syudad o kana nga lugar, biyaan nila ilang balay, ilang mga kabtangan, unsa man ang ilahang business. Unya kani si Lot aduna kani siya nindot nga posisyon ani nga lugar. So hayahay ang ilahang pagkinabuhi. So gisultihan sila sa anghel nga lakaw na kamo kay kani silutan sa Ginoo. No, adunay panghitabo nga buhaton ang Ginoo para ani nga lugar. Lakaw na kamo og ikyas na, escape na mo. So mo nang giingnan dayon sila sa anghel nga ug ayaw na kamuglingi sa ani nga lugar, dagan, no, dagan ayaw na kamuglingi, ayaw paglingi pagbalik. So manang si Lot ug iyang pamilya gidala gyud ni Lot iyang pamilya, ang asawa iyang mga anak. Kay wala man tong magpatuo ang katong mga minyuonon unta sa iyahang mga anak na babaye, mga lalaki nagpabilin kay wala sila naminaw. So mo na nga, so iyahan na lang yung pamilya, iyang mga anak o iyang asawa. So nigawa sila ana nga lugar ug didagan sila, no, kay sunugon day sa Ginoo, nag-ulan og kayo og mga asido, no, sulfur kana makahilis gayud. Unya sa dilang pagdagan nila gitiman-an gyud nila ni Lot nga dapat dili gyud ka mulingi. Ug sa dihang ang iyang asawa nga ang asawa ni Lot, hala, ang iyang gibuhat kay nilingi pa man gayud siya sa lugar na ilahang gibiyaan. Ug unsay nahitabo sa kang Lot, nahimo siyang asin nga gahi. Okay? So man kung ato kaning kat-unan mga kaigsuonan, giignan na sila sa Ginoo nga lakaw ug ayaw na kamo glingi. Pero ang asawa ni Lot nilingi pa. Ngano mang nilingi pa gid siya? Siguro, no, kay nagkuan siya sa iyahang siguro nakuan siya mga kay kalit-kalit man, no,
Diyaan na mo among balay, among kabtangan, ang tanan-tanan, ani nga lugar nga hayay among pamuhay. So nilingi pa gyud siya. Ug mo tong nahitabo sa iya, na wag tang nahinon ang iyahang kinabuhi. Nahimo siyang asin, no? So mo na kaigsuonan nga usahay kaning atong kinabuhi nining kalibutan na dili ta kabantay sa atong kaugalingon nga ato na diayng gihigugma ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. O wata kabantay nga ato na diayng mawag mo na atong kinabuhi, wala nay kinabuhi. Bisag buhi pa ta, pero wala nay kinabuhi. Daghang mga tao karon, no, adunahan pero walay kinabuhi ang ilang kinabuhi. Or kita man mga Kristohanon, matingala ta, samo ka sa kinabuhi, samo kaayo, aburido kaayo ta. Nganuman mga kaisunan, kay tungod nahigugma pa kita sa atong mga kinabuhi ni ining kalibutan na ang mga butang diri, no, na kuan pa ta, no, sa ato ang kinabuhi dining kalibutan na. So ang ingon ba yung Ginoo nga dili gyud nato ni gugmaon ang kalibutan o dili ta gugmaon ang atong mga kaugalingon ni ining kalibutan na dili nato i-attach, no, dili nato idikit ang atong mga kinabuhi diri sa butang sa aning nga kalibutan. So adunay mga practical nga sitwasyon mga kaigsuonan na mahibal-an nimo nga ikaw labihan na di ay imong paghigugma sa imong kinabuhi. No, labihan na pud nga na-attach na kaayo ka ni ining kalibutan na. Okay, number 1 mga kaigsuonan nga imong mahibal-an nga nahigugma na gyud ay kaayo ka sa imong kinabuhi, no, sa life ni ining kalibutan na. Una is ang materialismo. Ang pasabot ni ining materialismo, nakay gusto ganahan, nakay ganahang kabuton sa imong kinabuhi ug magtrabaho gyud ka para imo nang maangkon. So wala na kay panahon para sa Ginoo o para sa iyahang buluhaton. Okay? Mingon kag gusto ko og maayong kaugmaon, no? Gusto ko og maayong kaugmaon para sa akong pamilya ug mga anak. Gusto nako nga aduna kami maayong mga sinina, aduna kami maayong balay, makapalit kami balay, pagkaon nga mas ma-better ang among mga pagkaon, no, makakaon kami sa mga Jollibee, makakaon kami ana nga mga restaurant. Gusto ko ana nga masinati pud na sa akong mga pamilya ug sa akong mga anak. Gusto ko ganang daghang pagyud kog savings, no, magtigom pagyud kog daghan kaayo. Gusto kog daghan kog makabot sa akong kinabuhi. No, gusto ko nga daghan kog halin sa ako ang business. No, mo ganahan ka ba daghan kay kaganahan, gusto ka, no, gusto kami, gusto ko nga akong pamilya pud maka-travel pud sa laing mga lugar ug mag-enjoy sad mi. No, gusto ka nga daghan kay kag ma-acquire, no, daghan kay kag maangkon ng mga butang para sa imuha, sa imong pamilya. So mao na wala na kay panahon para sa Ginoo ug para sa iyang buluhaton. Mao kana atong gitawag nga materialismo ug kana nagpasabot nga imo na yung gigugma ang imong kinabuhi ni ining kalibutan na. Ug dili wala na nimo gi-influence, no? Wala kay panahon nga tudluan nimo imong pamilya nga sila mahigugma sa Ginoo ug unsaon sad ang pagserbisyo sa Ginoo. Kay tungod ang materialismo nakapikit, no, sa imuang kasing-kasing imong hunahuna kay imong kinabuhi nipilit na pud ni ining mga butang ni ining kalibutan na. Sa mana kaisunan, pamalandungi kung anaa ka ba ni ani. Og dili man dautan nga naatay mga pangandoy sa atong pamilya, gusto po tag maayo pud nga kinabuhi. Og dili kita pasagdan sa Ginoo. Pero kung kanina gani wala gyud kay panahon sa Ginoo, no, wala na gyud, kulang kay imong panahon sa Ginoo. So pasabot ana nga ana ang materialismo sa imong kinabuhi. Ikaduha, excuse me. Ikaduha mao ang individualism or pangkaugalingon. Ang pasabot niini, magkayod ako para sa akong pamilya, para kanako, ug ikaw pud magkayod pud ka para sa imuha. Siguro ako maging successful, ikaw basig dili, no? No. In short, nasabot ana nga imo na ng problema kung imo nang makaya or no maging successful ka. In short, wala ko'y
care about sa imuha. I don't care about others. Problem your own problems and I problem my own problem. No? Problemaha ang imong kaugalingong problema ug ako pong problema ng akong kaugalingong problema. So wala tay labutay ha. Imo, ako. So muna pangkaugalingon. Muna individualism. Na yung mga sitwasyon nga, basta lang na basta akong pamilya na ay pagkaon sa plato, okay na mi. Pero kung ikaw wala, ang ubang tao wala, ilahan ng problema. No, unsaon man. Kayod man ta sa itong mga kaugalingon, labi na sa karon nga panahon nga pandemic, sus di gyud makita asa gyud ay ang atong mga kasing-kasing aduna ba gyud ang pag-care sa ubang mga tao. As long as my children finish their studies, then I am happy. No, basta makahuman lang akong anak, milipay na gyud ko anak ba. Pero kung imo mga anak, ilang mga anak dili makahuman, labot ko. Ako'y anak, ilahan man ang problema, ilang man ang mga anak, ilang ang responsibilidad. Sama ako ang labot ana ilang mga kinabuhi. So mana siya makaigsuonan no pangkaugalingon. As long as you are healthy, then we are safe. Basta maila mong panglawas, okay na mi. Kung imong pamilya nagkasakit, ang pamilya sa ubang mga tao nagkasakit, namatyan sila, ilang mugdol na mo ha. COVID mo, palayo mo na mo. Isolve na inyong mga kaugalingon ninyong mga kalisdanan. Wala nagipakiba, wala nagi-care sa ubang mga tao. As long as I am saved, no, basta kay ako secure na ko sa langit. Diyan na jud ko sa Ginoo. I am good na gyud, no, wala ko'y problema ani magkinaon sa man. Wala ko'y labot kung siya o akong silingan or kinsa man na nga wala pa kaila sa Ginoo. O no, kung sure siya sa iyang kaluwasan, wala ko'y labot ana, oy basta ako okay na ko dinhi. And you don't know, ang ubang tao, kapalo, saon yun nga maluwas sila. Busy kay ko, wa ko'y enough time nga mustorya sa pulong sa Ginoo. Unsay gibuhat sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Wala na ko'y time nga motudlo sa pulong sa Ginoo. Dagan pa kay ko dapat atimanon o kailangan gyud magkayod jud ko para makakwarta gyud ko para sa akong pamilya, no, para sa among kaugalingon sa akong pamilya. Muna pang kaugalingon. So pasabot ana igsuon, imo na yung gigugma ang kinabuhi diri sa kalibutan. Okay? Hinuklugi mga kaigsuonan kung anaa ba ikaw niini. Okay? Huna-huna agayud. Ay ingon nga wala man ko ana. Huna-hunaa ang imong mga gipangbuhat o imong mga aksyon karon. Anaa ba ka aning pangkaugalingon? No, pasabot na higugma na gyud ka sa imong kaugalingon sa imong kinabuhi dining kalibutan na. Ikatulo kay mga kaigsuonan. Skepticism or pagduha-duha. Pasabot ani kana bitaw mga butang nga dili ka kumbinsido nga importante, no, imo nang duha-duhaan. Dili ka kumbinsido. Ana mga butang bisag tinuod siya pero dili ka convinced, no, o dili na importante para sa imuhang kinabuhi. For example, dili ko kumbinsado nga ang Ginoo nakigistorya nato pinaagi aning COVID crisis karon. Tungod ni sa buhat kani sa kaning mga selfish na people, dili kay tungod na gusto istorya ang Ginoo sa ako, na ay mensahe ang Ginoo para kanako or para sa mga tao. So dili ka kumbinsido nga ang Ginoo nakigistorya gyud kanato karon, no, nga maghinusulta ug muduol ug mubalik na gyud ta sa Ginoo, dili ta maging banjing-banjing sa atong pagsimba sa Ginoo. Kuni dinutdutay gyud ta nga magsimba sa Ginoo in good times or in bad times, no, nang wake up call na gyud ni siya. Pero ikaw tungod anang pagduha-duha or skepticism, dili ka kumbinsado. Okay, dili ko kumbinsado nga akong pamilya or ako kailangan og seryoso sa Ginoo or personal relationship ni Jesus. Di ko kumbinsado ana, di man importante, basta importante ana nga watay nasakitan ng mga tao, simba pa ta panasor kanang kuan lang maminaw ta sa mensahe. Basta kay focus lang mi sa amoa, wala mi giyatakan ng mga tao. Di na importante. No, mo nang skepticism or pagduha-duha. Ug dili ka kumbinsado nga kailangan ka maging faithful sa pag-join sa move group, no, kanang small group para ikaw mo grow sa imong spiritual, sa imong relationship sa Ginoo. Daghang pugag ma-learn
ug mo na ano daghan po kag kanang maging encouragement pud ka sa uban nga dili ka convince sa kailangan na sa imuhang kinabuhi. Ug dili pud ka convince no na uban nga ay dili ko kumbensado nga kung unsa akong ginabuhat karon sala ni dili man gud ko ni sala. No, dili na importante basta wala ka nako napasakitan. Dili ka ni sala. So dili ni big deal. Mana pagduha-duha or skepticism. Ug dili pud ka kumbensado nga imo na din gikawatan ang Ginoo. Kung dili ka magbayad sa imong tithes no, pag-fulfill sa atong pledges no, atong offering. Ha? Wala na ko kawati ang Ginoo oy. Di ko kumbensado ana. Ngano ba kung dili ko mahatag sa kung tithes of offering o pagkuan sa pledges, magbuot din mo, ako maning kinabuhi, ako maning kwarta. Dili siya kumbensado, dili ka kumbensado nga anak nga kamatuoran mga kaigsuonan. So kung ingana galing imong panghuna-huna, pasabot nahigugma na gyud ka sa imong kinabuhi ni ining kalibutan na ang imong kinabuhi wala na di ay kinabuhi. Okay? Ug karon kaigsuonan, ato na ta sa ikaduha, ang kinabuhi nga puno sa kinabuhi. Unsaon ka nato ni pag unsaon nato pagkahibalo nga atong kinabuhi karon puno gayud sa kinabuhi. Okay, atong mabasa. Okay, mabasa nato sa balik ta sa Mateo, no? Sa Mateo 16 versikulo 25. Naingon diri apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako ni Jesus makabato ni ini. Matthew 10 verse 39, apan ang maghalad sa iyang kinabuhi tungod sa iyang pagsunod kanako makadawat si kinabuhi nga walay katapusan. John 12 verse 25, ang dili manghinugon sa iyang kinabuhi tungod kanako makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Praise God. Amazing kay ang pulong sa Ginoo. Ingani din ni mabaunan din nato ang kinabuhi ug mahibad-an nimo nga imong kinabuhi puno sa kinabuhi. Kung ang imong kinabuhi no mawad-an sa imong kinabuhi tungod kang Jesus nga masurrender nimo, i-give up nimo imong kinabuhi tungod ni Jesus, makabaton ka niini. Kung ihalad nimo imong kinabuhi tungod sa imong pagsunod kang Jesus, makaputon ka anang kinabuhi nga walay katapusan. No, dili lang naingon nga prayer nga accept nga in Jesus name, accept na kanako Lord, wala na kay buhaton. No, first step lang kanang first step mo siya start sa imong journey sa imong pakigrelasyon diya sa Ginoo. So ang dili manghinugon sa iyang kinabuhi, makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. So amazing kaayo ang pulong sa Ginoo. So karon mga kaigsuonan, unsa man gyud pasabot ani nga atong i-give up ang atong kinabuhi diha ni Jesus. No atong i-surrender ang atong kinabuhi diha sa kang Ginoong Hesukristo. So pasabot ni aning pag-give up sa atong kinabuhi kang Jesus, mao na ang makinabuhi nato ang greatest commandment gikan sa Ginoo. Unsa man dining greatest commandment? Nakahinumdum pa mo? Kung naka-memorize ba mo aning atong greatest commandment? No? So akong taon na akong pangutanam, daghang mga tao gyapon nga di gyapon ka-memorize sa greatest commandment. Okay? So kailangan ato ning mahibal-an kay mo dinhi nga mahibalo ka nga imong kinabuhi puno sa kinabuhi kung nakinabuhi nimo ang greatest commandment ni Jesus Christ. Nagaingon dinhi higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong huna-huna. Mao kini ang labing mahinungdanong nga sugo. Ug ang ikaduha nga labing mahinungdanon sumama sa nahauna, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. So mga kaigsuonan, kumusta man ang atong pagkinabuhi? Kumusta ang atong paghigugma sa atong Ginoo? Kumusta atong paghigugma sa ubang mga tao, sa atong mga kaigsuonan? No? So muna ang greatest commandment atong makinabuhi. Kung atong makinabuhi ang greatest commandment, ang pag-give up po sa atong kinabuhi, mao ang pagsunod na sa greatest commission ni Jesus. Ang iyang dakong sugo para kanato kung kita gayud na higugma kaniya. Usa diyang nahigugma gyud ta sa Ginoo no, nag-uros-uros atong gugma sa Ginoo, ato gyud ni siyang mabuhat. Kay dili ta mahimutang nga dili nato mabuhat.
kinaaman ang gugma sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Kung dili din nato ni mabuhat, so questionably ang atong paghigugma sa Ginoo, paghigugma sa ubang mga katawhan. Okay, nagaingon diri sa Greatest Commission, Matthew 28 verses 19 to 20. Busa adtuin ninyo ang mga katawhan sa tanang dapit o gimuan niyo sila nga akong mga tinun-an. Bautismuhin ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tudluin ninyo sila sa pagtuman sa tanang nga akong gisugo kaninyo. Hinumdumin ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So mga kaigsuonan, no, ang pag-give up tayo sa atong kinabuhi para ni Jesus, mo di ang pagbuhat ni ining Greatest Commission. Ug ikaw mahibalo nga imong kinabuhi puno sa kinabuhi kung anaa ka nagabuhat ni ini. Kumusta man? No? Kumusta man ang imong pagsunod ni ining dakong sugo sa Ginoo? Mga kaigsuonan. So ginag-remind kita sa Ginoo karon kay daghan pa gyud siguro sa atoa nga wala gyud mutuman ug atong paghigugma sa Ginoo, medyo namatay siguro kay nahigugma na ta sa atong kinabuhi ni ining kalibutan na. Ug ikatulo mga kaigsunan mao ang obedience. Obedience mo na ang pagsunod gayud. No, ingon ang Ginoo sa John 14 verse 15. Kung gihigugma ninyo ako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Mga kaigsunan, tumano na nato ang mga sugo sa Ginoo kanato. Ang pagsangyaw, ang pagtudlo sa uban, no, ang pag-ampo para sa uban, ang paghatag sa atong mga ikapulo, sa atong mga offering, mga sugo sa Ginoo, ang paghigugma sa ubang mga tao, pagtabang sa atong ubang mga tao, sa atong pamilya, sa atong kaigsuonan, no? Mao nga obedience, no, sa sugo sa Ginoo. Kumusta man ang greatest commandment na kinabuhi ba? Ang paghigugma sa atong Ginoo sa tibuok natong kinabuhi, no, gustong Ginoo nga si Jesus mahimo gyud nimong Ginoo ug manluluwas ug imo siyang higugmaon sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok gyud nimong kinabuhi, sa pagkaikaw gyud imo gyud siyang higugmaon. Munang tuguti si Jesus nga maghari gayud sa imong kinabuhi. Be in love with Jesus, no? Be in love with Jesus, church. Kumusta naman tong love with Jesus? Namugnaw na? Andam ka na ba sa pagbalik sa Ginoo? Or andam ba ka kung kuan imong kinabuhi karon? No, imong condition karon nga diha gid ka ni Jesus. Muna tumana mga kaigsuonan ang sugo sa tong Ginoo kung kita nahigugma gayud og tinuoray sa iyaha. Dili ni ang pagiging Christian, mga kaigsuonan, dili ni lipay-lipay, ha? Dili ni ingon nga kay natay madawatan. Ang pagiging Christian, mga kaigsuonan, na ikalambigitan sa panalangin, ug napoy kalambigitan sa mga problema, ug napoy dapat natong buhaton. Tumanon nato unsay gisugo sa Ginoo. Kung tinuoray gyud ta nga ni-surrender gyud diha sa Ginoo. Unang para kita nagi atong kinabuhi puno sa kinabuhi karon, ato kaning masayran, no, pinaagi ani. Musta ang imong pagkinabuhi sa greatest commandment, greatest commission, ug imong obedience diha sa Ginoo. Okay, mga practical action ng atong buhaton mga kaigsuonan. Pledge your whole existence to His service. So imo di i-surrender ang tibuok nimong kinabuhi diha sa pagserbisyo sa Ginoo. Yes, mga kaigsuonan, napantay mga buluhaton, natay trabaho. Anong gibutang man kana nga trabaho sa Ginoo? Para mabuhat nimo ang gipasugo sa imo. Diya ka gibutang na kay purpose kay para ikaw ang magsangyaw anang mga imong katrabaho. No, imo silang sharean. Anong naman kaana nga komunidad? Kay ikaw may gamiton sa Ginoo para pag-ampo o para pagsangyaw, no, pag-disciple. Sa tanan atong ginabuhat mga kaigsuonan, nganong naman tay mga anak ug atong responsibilidad sila pud ma-disciple nato. Okay? Muna atong existence na gyud sa pagserbisyo diha sa Ginoo. Okay, if naadto tay mga trials, agwan pa ha kaigsuonan. Ug dawata ang kasakit nga gitugot sa Ginoo. Nga gikol kaniya para ana nga suffering.
no, para para imo pag yung mailhan ang Ginoo kung kinsa gyud siya or asa gyud tama ng imong pagsalig sa iya ha. Muna mga kaigsuonan, kita angay mabalaka kung atong lawas, no, masamdan man or masakit, i-allow sa Ginoo, atong dawaton, atong i-accept ang mga sufferings or nabatay mga kalisdanan sa itong kinabuhi, kung iyang gitugot ng mga trials, ug magpasalamat gihapon ta sa Ginoo. Kaya aduna man tay eternal nga reward dito sa langit. Okay? Ikatulo, keep your commitment to Christ at full strength, no, sa tibuok nimong kusog. Tumana gyud ang imong commitment sa Ginoo, ningon ka, Lord, magserbisyo ko kanimo, tumana ka na kay suunan. Then ikaw maging ready gyud ka anytime, no, sa iyang pagbalik or anytime nga kuhaan ang imong kinabuhi. Be faithful, no, paging matinud-anon sa pag-join, no, sa pag-appeal sa church gathering, sa move groups nato, sa mga services, no, virtual man, online man, face-to-face, sa mga training, sa prayer, no, sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Let us continue to be faithful. Mao kana ang kinabuhi nga puno sa kinabuhi, mga kaigsuonan. Be joyful and faithful, no, sa dapat maging kanang joyful, malipayon ta, matinud-anon ta sa ato ang pagdayig, pagsamba sa Ginoo, pag-honor, pinaagi sa atong paghatag sa atong finance, no, sa atong offerings, sa atong pledges, ug other givings nato sa buluhaton sa Ginoo, whether in good times or in bad times, bisan naa sa pandemic, magpadayon ta, dili na siya excuse nga kay makasabot lagi ang Ginoo, dili na siya excuse, mga kaigsuonan, no, nga nata sa pandemic di na lang gyud nato i-fulfill ang unsay gisugo sa Ginoo sa atoa. Ginatestingan kita sa Ginoo asa gyud tama ng atong obedience ug atong pagsalig gayud diha sa Ginoo. Then ayo gyud pag-give up, no, sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo, mga kaigsuonan, daghang mga kalagkaron ang nanihanglan gayud og tabang, ang nanihanglan gayud og kaluwasan, no, nanihanglan mga pag-ampo, ayo pag-undang, no, pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo, pagsangyaw, pagkanta, pagdasig sa uban, pagampo sa uban. Ayaw intawon pag-give up, padayon igsuon, padayon sa atong pagserbisyo sa Ginoo. Then always make quality time with the Lord. Dapat yun sa ato ang oras 24 hours kay suuna, no. Naadjud tay time, natay schedule nga atong ibutang para sa atong time diha sa Ginoo. No, kanang piliya ang panahon nga wala kay saba nang natugnak baka ang mga tao, no, nga makabasa ka sa Bible, walay samok, then makaampo ka sa Ginoo, o pagpuasa kaigsuonan, pagpuasa church, no, fasting, do personal fasting with the Lord. Okay? So muna mga kaigsuonan, atong hinumduman kay ang gustong magluwas sa iyang kaugalingon, kinabuhi mawad-an hinuon ini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud, walay bisan unsa nga ikahatag ang tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. So Matthew 16 verses 25 to 26. So mga kaigsuonan, magpadayon ba ka sa pagkinabuhi nimo karon nga walay kinabuhi, or mahigmata ka, mumata ka, no, and mo decision ka nga imong magkinabuhi ka nga puno sa kinabuhi. Okay, kabalo na ka unsay angay nimong buhaton para ikaw ang imong kinabuhi adunay puno sa kinabuhi. And buhata kini, sugdi dayon, no, right after mahuman ning mensahe sa Ginoo karon. After nato pag-prayer, tumana ang dapat ipabuhat sa Ginoo. Huna-huna ang mga kaigsuonan, no, church, kung ang tanang tao, especially kita mga anak sa Ginoo, Christians, mo decide ta sa pagsunod gyud sa sugo sa Ginoo, pagsunod sa iyang dalan nga magkinabuhi ta nga puno sa kinabuhi. Daghang mga tao ang maluwas, mga kalag maluwas, daghang mga tao mga kinabuhi
nga makasabot sila sa purpose sa ilahang kinabuhi. Daghan ang adunay mga kaayuhan ang mahitabo, no? Kaayuhan sa emotion, kaayuhan sa mental, kaayuhan sa physical, daghang kaayuhan sa spiritual, ug daghang mga souls ang maluwas gayud gikan, no, from eternal destruction. Daghang mga kalag ang maluwas, no, diha gikan sa maluwas nga dili gid sila dito mapadung sa impyerno. So kung kita lang gyud tanan mo choose nga magkinabuhi nga puno sa kinabuhi, mga kaigsuonan. So muna, church, everyone, beloved brothers and sisters, you choose lifeless life, kinabuhi nga walay kinabuhi, or life that is full of life, or kinabuhi nga puno sa kinabuhi. Thank you, everyone, and God bless. Let us pray first before we end. Lord, thank you for this time. And thank you, Lord, that salamat ka sa imong pulong. Tabangi kami nga kasayloa kami, Lord, na among kinabuhi day karon wala nay kinabuhi. Wala nami mutuman nimo, higugma nami sa among mga kinabuhi day sa kalibutan. Tabangi mi, Lord, tabangi mi, Holy Spirit, na mo rise up yun mi, ug mo choose mi sa kinabuhi nga puno sa kinabuhi, nga amo kaning aksyonan, Lord. Dili na langay-langayon, kundi amo kaning aksyonan. Tabangi kami, Ginoo. Salamat, Holy Spirit. In Jesus' name, amen. Amen. So God bless everyone. Stay safe and continue to pray and humble yourselves in fasting, no? Read the Bible and always seek God and long for the presence of the Holy Spirit. Bye.